Unsay problema diha, madam? It was at this moment that he knew. Ang problema na kulangan ang akong sukli og asam 500 pesos nako. Naagitoy 500. Dara sis, 500 na sis, akong gihatag, unya kana, na 450. So, 950 tanan. Kung ihatag pa ka na og 500, kung ihatag kag 950, asa ang 500 nga? 450 ra man madam. Unsaon na lang nato. Diri gali ko ni kaon kay kahibaw ko nga barato ra diri, mga maayo kayo ang mga tindira. Uy! Unya, suklian lang tagkuwang. Kada ko naman at ng 500 nga nawagta nga ako ra ba tong gihaguan, nagriban pa ko ato. Hala, unsaon na lang. Unsaon man eh. Sis, akong ihatagan na lang nato 500. Ayaw, dam. Ha? Ayaw. Anong ayaw man? Sure, magkakadam nga. Insang ko imuhang sukli, dam. Hatagan nga kulangan man na ang sukli. Nagdali ko, ambi to ako sa kalibo. Nagdali man siya sis niya, dita gusto kubot. Ayaw, dam. Kay kitay, agan sita, dam. Ha? Ayaw, dam. Kung anong dili man, nga kulangan man Dili, oy, insakto to. Kaon di ay nga. Karon ra gyud hitabo. Suklian lang kung 450 nga. 20 na mi diri ka tuig. Nga karon ra mi hitabo nga kuan. Nga naganing nakakuan mi diri. Why? Oy. Why hitabo? Unya, so karon nakasuway na mo. Kuan kay tanawa. Tanawa 450 ipapulis ta mo. Ipapulis yun ta mo. Ipapulis ta mo. Ambi ko. Unsay papulis? Ambi ako sa kalibo. Saan na lang nato ani. Ambi kay nagdali ko. Unsay ipapulis? Unsay scammer? Kisa man ka? Scammer? Kisa ka? Pulis ko! Pulis? Mapriso Pulis? ka. Pulis! Unya, Daghan na kay mga tao nga nagreklamo, daghan na mga tindahan nga ikaw nangilad ka. Kada tindahan mangilad ka mauni imong modus. ayaw pag inanaha basig makanang ikaw hinoy mapriso. Mapriso tanawon tanay mong bagdi. Naa dire. Tanawon tanay ba ang 500 naa dire. Ganihan akong naniid nimo. Ano ka diha? Be, ganihan ako nimo mo kwarta. Hala, sorry di ay kayo. Di kay naaman di ni. Ayaw suri-suri, mauni kini imong modus dire. Dire, tana. Ipapulis ta ka. Di ay. No, Adam, Sorry. ipapulis ta ka. Sorry Dugay lang kayo, mga ni- tao dito na reklamo nimo. Tanawa Sige. na, masakto jud ka sis. Dili ko bata. Ay ra gyud, dam nga wala gyud nimo gihatag ang usa ka libo, dam. Why, sorry. Tana, adto tas presinto. Ipapriso ta ka. Ayaw, ayaw. Ay, way, ayaw. Madala in town, Ginoo ko. Hapit ko madala ko pa kasi sa Ulagi, Tana, madam. tana, ipapriso ko ni Dam. Kaya aron, wala mangilad na ni sa